Good morning. Anlong Domingo karon ay nagdaog na sa ta kay itong liwanan na sa diri kay gitubo naman ang mga sagbot yun. Itong liwanan diri dapita. Kay ato ning kamnan o mga utanon. Samtang karon init pa, dali ra kay mamatay ang sagbot, dali ra malaya. Mao na nindot itingawan. Guys, importante kayo atong lipiwan atong mga palibot labi na sa atong mga tanom, pare sili, nasay kamunggay atong itanom para dali kayo matubo sa hinig agi sa nato limpyo ba kay nalabong yung diring dapita sabi na mag-uwan dali kay matubo ang sagbot o kinahanglan yun nga hinluan yun raway sa gaban.
Okay guys, umana. Sa sunod na pong simana, ato na po yung kawanan diring dapita. Sakto sa igo yung paningot ba. Sige guys, amping niyo. Bye.